Ako da ba ang naka-encounter naabitan mo ingon sa imo na, huy, sayang gyud ka kay gwapo ka, lami kag lawas, tapos nganong bayot man ka. Ay, sayang gyud ka. Hoy, nganong sayang man? Nga naaman milagay. O nga, sayang man na. Nga, naamay iba ng mga bayot na mo ato o mga babae. Ako lang gyud kay di gyud na ko matik ang lachbeya. Kaya yung lachbeya paghawid yaon. Pagan feeling ko mamanga makaipit. Pagan feeling ko mo Pagan feeling ko yung lachbeya kay maka-poison. Balitaw, gahuna-huna pa ako yaon, amo. Take a rest na lamang kamo mga buvyang ha, kay gahuna-huna pa ako yaon kung kanus agay na ako yaon siya matik, kay bagan kon chares.